Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Suod na nining atas si Case. Paabuton na lang pagbalik ang ilang tawag. Ako na mo bit-bit Dad. Ako na. Wa ninyong duha. Ako ang mubit-bit ni ini. Aron ako ang makita ni Daniela nga miluwas niya og dili kamo. Dad. Aron sa ingon, dili na siya makabalibad para ako ning higayuna. Og makibalik na siya nako. Og kung mahitabo ka na, pagkaslan ko na yun siya. No! No! Oliver, lakit ka, dili mo sugot. Dad, mahimo ba? Dili una ta mag-iskot, anak. Ang kaluwasan una ni Danny ang atong hunahunahon. Husto si Kuya. Kadugay pa sa oras nga atong paabuton. Awa na magyud na, sir. Kung magpaabot gani ka sa oras, mas dugay ka na mo abot. Oliver, I'm hungry na. Wapit mo kaunsugad ganiyang udto. Ay, kay wala masab ka mo kaon. Miunong mo si Sir Oliver, nga wala mo kaon. Kada kang pagkaon sa lamisa, Napagani dito ang ubang mga pulis ay nangapi. Pwede na sa kamo sabay nila man. What? No way! Papawa sila dito. Kay mangaon namin si Oliver. Uy, hala! Ikaw lang, ma'am, oy! Ikaw li abog anak nila. Kaya di ko mo abog, oy. Paway na lang una si Mulawak Angel. Pahatdan tala niya kag pagkaon dito ni Nang Noni. Aw, nahala! Balik na day kay ini si buhag kwarto ron, ma'am. Ay, mao man ay sugo ni Sir Oliver. Ana, dali. Ihatod pataka, unya haddan og pagkaon. Hatad ka pagkaon ini kauman. Nga, sige. No, dili ko. Dili ka sa imuhag kwarto o dili ka pahatod? Both. Oliver, sige na. Just at least let me sleep. I feel so tired na. You know nga dili ko may mong mahago og maayo. Mga tana sa atong lawak. Ato? Asa imuhag og kwarto, sir ba? Kaya magibabalhin na dito ang ihag mga butang, sir, sa imuhag kwarto. Okay naman kuno mo. Magpakasal naman kuno mo. Maong okay ra. Okay na mo. Ha? It's okay, right? Ha? Sige, Nang Noni. Dito siya hatod sa kong lawak. What? Pero, baby, gusto ko nga ikaw matad na ako. Si Nang na lang una, Angel. Kinahanglan nga ni ako kung ugaling manawag man pagbalik si Carmina. But, Please. Sige na. Waan na! Milumay na! Naghihikap na ganing nawang! fine. But, if you feel tired na, dapat na ako, Sige. Tana, ma'am. Murad kag uyab ni Kaloy. Tana na! Hatot na ka na! No need. Hat din na lang kong pagkaon sa among lawak. Hain man kanila dad si Danny. Let's just pray na lang. Gawa sila daw tang gibuhat ni Daniela. Kung may gibuhat man silang dautan, ipaniguro ko ninyo nga dili na sila mabuntagan. Kay ako mismo ang mapabayad nila. Sir, dili dangay magdali-dali sa atong mga hukom. Ato nang panidaan og maayo ang palibot. Unya, karong taon mupisto namin dito, sir. Kinala nga mas mag-auna mis mga kidnapper ug abot dito sa maong dapit. Asa man na ni mo, dada? Ni Danny. Dadaan ni mo siya pagkaon? Oh, di ba klaro? Dili na kinahanglan pakanon mo pa siya. Pasag di siyang maluyas kagutom. Aron nga, dili na makagayon sa pagsibat. Di na siya makasubat. Ipaniguro ko na. Ha? Oh. Arisa ko. Mistera? Murag lahi na gyud nida.
Unsaon ko maniron nga dili naman siya musugot nga ipalukat na namos Dani karong gabi una? Piste. So kaya akong buhaton. Animal. Kaya makakita ko paagi sa dili pa mo abot ang hustong oras. Nakatug ba siya sa katre? Ay, kangayan biyan tanaw nga natug. Mas misamot siya kangayan kay gisulong niya akong t-shirt. Ay, bagay kayo niya, oy. Akong t-shirt nga abot sa ibabaw ang tuhod sa kataas. Ibutag ko na ako ni Dinebe. Kaniyang pagkaon. Milihok siya. Mitakil. Takilid ay. Napukas ang iyang t-shirt. Nakita ang punuan sa iyang paa. Ay, kahamis. Kaputi. Pink ba ka ni siya, Pink? Ay, kalamig ang punay. Oh, hindi pa ko siya may agop. Natamgo ba ka ni siya? Ay, masamot na noon akong gana nga namati siyang hinay nga ako. Ay, kalain sa kong kabuhi. Kapon ko ginayang yung patiis paingon sa paa. Uy. Waldo? Dani, kamatay ka? Maraga, may nabati magkukong marag hinay nga mihikap sa kumpaa. Ha? Kalma naman kayo siya. Kuan, napukas na ko ang imong t-shirt ba napukas man. Ang kanay mong gisulob. Moto, ako ang gitarong. Mao ba? Salamat. Ipahiyom siya na ako. Day, gihatan ta ka og pagkaon. Sige na, kaon na. Tinuod? Ganina pag ikong gigutom. Abi ko, dili lagi ko nimo pakanon. Salamat ha. Di may tabot di ka pakanon, day. Sige na, kaon na. Salamat. Kalami. Abi ni mo gimingaw na kay ko ining sadana. Otan nga Bisaya ni dili ba? Ganahan ko ini. Mga ni paborito na akong sadan sa una nga lutoon sa kong yaya. Feeling hinoon ako, wa ko kidnapa. Kay hagiatiman mo ko ni mong maayo. Salamat, Poldo. Dani. Daghan ka tingali uyab no. Kay maayo ka man mo atiman og babae. Isap, oy. Gamay ra. Tinuod? Sige. Kay kung ako imong panguyaban, o makita na ko nga, ingon ka anak ka maayong mo atiman. Nakasiguro ko nga, mahugin akong pagbati ni mo. Poldo. Tinuod? Sugton ko ni mo? Dani? Imposible. Kagwapa ni mo? Nga no, gibatian di ka ni mo? Tibaw ko. Di ko gwapo. Dili mahinungdanon ang panagway sa tao, Poldo. Ang batasan mo ilabing mahinungdanon. Tinuod na. Dali. Dongani ko sa pagkaon. Ay, ayaw na. Imo na. Daghan ra kaayo ni. Sawi na lang ko. Makingsaw ka na ko.
Aron mahurot mi. Anugon kung dili mahurot. Niao. Hungitan ti ka. Hungitan ko ni mo. Nga na. Oops. Sorry. May misami nga mumuho sa hakilid si mong bakba. Akong kuhaon ha. Ako na si hungit niyo mo, be. Kalami good. Ay, ginoo ka. Ito siya sa umpang mama. Gamay na lang. Maganda ako na dito. Okay. Poldo? Gialimutan ko. Mahimo bang maligo ko? Humanta mangaon? Pagubo lang diya daan. Una ka maligo. Pagubo lang daan. Pero, kung dili ka masugot, sige lang. Dili rasad ko mamugot. Sige. Andamon ako ang banyo nga imong kaliguan, ha? Thank you. Asa man ka? Ano may barog man ka? Ako andamon ang banyo. Uy. Ganong giguptan mo akong kamot. Unya na. Motiwas na tagkaon, okay? Animal. Kanamiral idasok sa kutsara siyang bakba. Kalami ba yung pamating puldo nga gihungit ni Dani? Bigara sang opaw. Nasayod ko kung unsay buti pasabot ng imong gipakita, Daniela. Imong gipasakay o gipasod sa imong bulsa si Puldo. Pero, dili ka mulampos sa imong plano. Kay nadani mo si Puldo, ako dili. Kinahanglang mapangwartahan ti karong gabi una. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!